What's up guys? So, karong adlaw is ato taog. Ato tag San Juan daw kuno. Amo na imong sakyan. So doon ako kung suon for the party karot. Okay? So doon ra gud nga. Balik ko dayon. So kanay daw masakyan so. Tara, banta. Yan. Hi. Apilin boy. Taram diaper oh. Hi. Hi dayon. Yes. Ah, grabe po ka eh. Baho dayon. Si Kujan. Butang dia sa pagkanan. Galing. Ini na to, diba? Ay, kuyaw sila sakyanan. Kaya silang sakit kina sila pa sa taga ni pa abli si ko. Ayan. Yan. Ako yawag sounds ay. Padulong na mig kuan, padulong na daw mig sakay ko yung Korea. Naman na yung mga birthday girl dari oh. The birthday girl.
Kadunong matinaw nga dalan. Say dito. Oo ka na laban kilid, bantay ni kita. Ano man, ikaw magsakay, ikaw hadlok. Ayan din, abot na. Oras na, hindi ka luwas ano. Bida. Ayaw. Ayan, nagsulod din. Nya atras to diri pa. Yan ang naukat. Mga nausa mi. Mga Ano ba? nausa. Yan. Ayan na. Ah, dara ka. Baba na. Yeah. Ay, naon din bugoy dali. Hay. Tawa. Ayan. Nanamid rin sa area, no? Nasi, madam mo among. Mo ni tag, yeah, mo ni pure madam. Ayaw. Ayaw. Ayaw ikaw, bawas na. Awon, check na sa ihan. Johnny, may limaw sa kinan ba? Wala na. Ibaki na diyan mo lang, kadundang kabay mo lang. Tara. Let's go. Asa rin ka, boy? Sige ni. Lamig akong kuha dali ko. Kuha ang puti kayo. Dali boy. Ay, baking ka sila, baking. Yeah. Tara, baking ka siya, wa. Sige, atras. Sorry. Mana? Oh, tama naman. Parking, David. Parking. Ulos, Bisaya. Dali na, tara na. Let's go. Tansaran chuchu. Tanaw lang dalan, guys. Walang dalan, wait na. Ayan, walang dalan. Lubak-lubak. Lubak-lubak. Ha? Sila mo sunod, dali. Hindi na sila sa kusyanan. Ayan, gawak silang sa kanong. Bagong tanong pa. Green. Hala, iyo! Batayan na nila diha? Aw. Ano ba sila? Ayan. Ang dalan. Kasi ito, ugly. Birthday girl! Nakasama ko lang ako. Bragi ka na. Kabal ka naman mga ikati. Nakati, ikati. Ayan. Bato kayo. Dah. Ang dali. Ayan. Adventure lang, adventure. Huwag ko kayo tiin. Sagam. Daghan-daghan na po, bro. Pati ko kakao sa mga requirements. Ayan, wala ko. Picture. Balihan. One minute. Ini na minute play ba? Yan ang wala. Sabot. Asa na makaban? Alas lang. Nani? Yan. Kapay guys. Ano dalan. Na medyo babalik kong dapitan. Sige. Hando kayo. Adam. Gusto ko yung gawa ng tingnan. Lapin. Lagi. Sige. Dali. Ayaw dagan.
buko. Ha? Ay, pandak. Ano nag-bleed? Kasi na, pinarepot. Wala na baha. Ay, bakit sila to? Nalang kita na. Manguha kami. Ay, manguha kami. Butong. Ah! Uy! Kok belum dipasok? Wala na, uy! Ay, gasyo ka niyo, Ken! Ang ganda! Ayun, so manamig ka ulit butong. Pauli na mi. Asa naman to sila, ibiyaan man ko. Picture lang ko para screenshot. So, kita-kits mamaya. Bye. Nani nakahintang sa mga kwan. Salamat. Kahayag ng taon. Ayan, sa pauli na mi. Bye. Oh, dalo kayo. Tingnan na muna. Ba sila kakaon na nagpabilin. Alam mo nang. And so about na may guys. Kapo siya gumay. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. If you like Kanyeda, please click the notification bells. Like,